Ayaw, nag-amba! Nice one! Good. Nice car! Nengon nga. Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Wala nang intro. Please po mga idol, bilang tulong na lang po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, sana po hindi kayo magdadalawang isip na i-subscribe po ito. At pakihit na lang din po sa notification bell para ma-notify kayo sa aking susunod na mga bagong videos. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, wait lang. Huwag kalimutang mag-subscribe idol ha. So tara. Likod mo tayo. Sige. Ay, ay, kahiwi. Mana dia? Pula, tira. Short. Hola. Ayaw ano? Pasti lang. Tinak na magita. No, na video. Bidos! Replay. Dikit dagana dito eh. Amat. Siruhan mo karon. Galuat. Iyatak. Tagal. Ay! Dota. Reset. Ah! Ay, ta. Reset. Ba. Kurang. Pinalan. Mabatay naman.
Imo. Yo, sawa dia. Hoy. Tira sa ko. Ay. Lek. Inuman lagi. Patay si Jamay. Oh, okay, wala. Ay, kwa na yun. Ayun siya. Ilang. Umablas. Sabay. Pon. Uno relisod. Kawasan. Lex! Bukol dito ka buto ni. So. Ano? Hoy ako. Kawasan dito. Pula. Sika. Ano po ano? Hinok. Tok. Madamil! Pin! Bilitan ko! Bilig! Pin! Puro! Kina! Hinok. Tok. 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 Ay! Gawat ka! Imo. Sila. Baisa, go, bola. Bri. Alis, uno. Sila, dito. Galis uno. Tinako. Mana ako? Dito, shoot! Ay! Hey! Hey! Grabe, Alex, oh. Shoot! Umados. Hey! Nice. No! Wah! Tira! Nice one! Oh, yan. Buta! Isa! Sira! Ay, ka! Ball back! Ah! Nausak! Ah! Nice one! Ano naman? Wala pa. Pero si Iwapan, mau pa pagkatag, tapikon na yun. Pasok mo na yun. Ah! Putang guys. Gunitan ang gamot. Saan mapasa? Upil. Ata. Ah! What? Yan yun. Putang ina. Oh, dito. Tabi. Oh, mura. Eh, pal. Ano ko sa lumbay? Sa kay malas man. Iyo ha. Next. Pal. Dawat. Tuwak ba? Tuwak. Basta. Oh, nayawa ka pesa. Putang ko. Magbalik. Lang ako dito tayo. Tres. Uy.
Kaya dito kakuha, ludong. Buruan ta, buruan. Yung daw tao na. Ah! Dito. Ay! Ah! Pas ya paper. Mo. Tabi! Ah! Okay. Hey! Game over. Op, stay tuned mga idol. Wait lang, wait lang. Shoutout muna sa iyo, Ricky Lorejas. Maraming salamat sa iyong panonood sa aking mga videos. God bless po, idol. Bye-bye. Ay, bubalik ka! Unang pasaha, eh. Paul! Ganyan dudong eh. Ayaw, may amba! Wow. Set out, set! Agustin! Pan! Hey! Kasi mababag ba? Dura! Ah! Lawas, mag-ispira. Ba! Atak ko! Yo ha? Likod din. Uy! Wala! Buruan ta to. Ano ba kasabi? Galot lang. Tagas lang. Hi! Tagas pa. Galot ba? Ah! Ah! Oh, ito. Tuy. Oh. Kata ko! Ah! Patay. Cambio. Nice one! Good. Papaisip ko to, na, mabangga. Hamsak! Kapit! Uy! Oh! Wah! Soy! Siguro! Oh, diyan. Nice ka! Okay, no? Wah. Yes. Biar kami ko rin. Andra. Dili, mater. Ayo to, wala mo yun. Ando si. Sa 2 4. Ito sila. Sila lang sito. Oh, sila. Oh. Domo. Ando lang dito. Oh, yan. Uy, bakis.
Porto. Sablix. Palayo gamay ba? Ayaw lang, garang sakit. Ayaw! Sunod ko. Sunod ko. Kamas. Dari ako. Uy, ako. Kaysa? Yan na yan. Palayo ko gano'n. Unal mo na itong manok ko eh. Tingnan naman tayo. Awa naman ko nung kayo. Bigas mo na 5 bang. Dagan mo. Okay. Nice one. Okay. 5 lamang. Crab defense. Ano na ikuan? Octopus try. Alaw na. Go. Ay, Foul. ay, napakagya. Pa dito ni. Kila guys score ke. 5-4. 4 lamang. Crab defense round din. Okay, son. Shoot. Ah! Okay. Okay. Timing na kaya. Alimiming defense. Timing diping. Tira nil. Ayay. Gahig na mo. Kita ko tong video ni Larry Bass ba. Bas nga. Masuk, budak ke sul. Pamat. Pingo. Solo dikulong nga. Isa makaya dong. Wala kita Alex. Ayay. Okay, 8-5. Next. Ura! Sa uno na. Jam ba yun? Jam. Foul na lang. Jam ba jam? Sila pa nagana pa ating buwan ni kaya na. Jam lagi. Taas kay Bright. Tinto. Ini na doon kita. Jam. Galing to. Back. Wah! Ay, balik mo. Ay, ka. Ayaw.
Power na. Layo pa kayo. Ay! Ay, kapit. Wala, titios ko. Ay, sama lang doon. Hindi na siguro lagi. Wala pa naman. Atay. Matay. Gumal siya ng nila. Tira na yun. Ay. Mas lang! Ayaw ko ba? Huy! No! May ginaingon nga. Matikra ko. Bingo. Biskuit. Ano lang. Kachamba pa oh. Alaksan FR highlights. Okay, wala. Balsa. Regis. Dre, balik Dre! Oh! Kaya gitu. Ayun na. Bili balik Dre! Trawa. Ikaw doon, Nel. Tako! Latang! Ayun, lagi. Ang gol! Patay ang gol! Atag na lagi! Tira! Di kasi yun tangwag! Ay, luwa. Game na! Ali. Ikaw na ikaw sa clan. Beses. Ano nga ito? Tira. Ikaw na ikaw ba? Uy, ayun! Basa! Wala ka na sa tindog dyan. Sa likod, tira, Nel. Bro, sa likod, bro. Atag na ka! Grabe yun. Nice one! Ulis. Posting!
Klaro kayo doon, eh. Dapat yung pero Sa klaro to side stick tayo. Siguro ka na lang. Okay, mo ba na? Ay sa tagal, hindi yung magkuha mong black ball. Ito, mas grabe yan eh, no? Panimao. Di panimao. Wah! Ball. Ipis siya. Okay kayo? Wah, wala pala. Ha! Uy! Out! Si. Game yun.